ang sa ato ang pagpadayon mga igsoon, ato din ihatag sa atong igsoon nga may mahimo natong afirmatibo karon sa atong topic, atong igsoon Brad Silbert Dundoyano alang si Angie minutos nga pahayag. Kaya salamat no sa atong host Jerry ug sa atong mga kauban diri ron nga mo appeal sa sangka no sa kamatuoran atong pagyukbo sa atong station manager sa tanang mga sakop o kauban sa tibuok bali staff no sa RMN Dipolog akong pagyukbo sa tanan. Ang tema nga atong hisgutan karon nga atong tagaan o katinawan kining mahitungod sa mga larawan o mga ribulto sa Romano Katoliko no. Sa Biblia daghang mga sita sa Biblia nga nagdili og mga ribulto o naapoy mga sita sa Biblia nga mao po'y gigamit nato nga basihan nganong maghimo og ribulto ang mga Katoliko. Pananglitan sa Exodo 25:17 hangtod 22, si Moises gisugo sa Dios sa paghimog ribulto o larawan sa kiruben, unsa man ang kiruben anghel. Dayon sa Numeros 21 pod 4 hangtod sa 9 no. Si Moises gipahimo sa Dios og larawan sa bitin. Dayon sa templo sa Dios gihulagway nga adunay gyud mga larawan sa Ezekiel 41:17 hangtod sa 20 for example. So kung gidili ang ribulto sama sa interpretation sa uban nganong ang Dios gapahimo og sa iyang templo na ay mga ribulto. Now simple ra kaayo ni sa pagtuong Katoliko. No, actually wa gyud magdili ang Dios sa paghimo og larawan o ribulto sa insakto nga tumong, sa insakto nga paggamit. Ang gipasabot sa Dios sa iyang pagdili kung kini sinayopon paggamit o kung imong intensyon sa paghimo og ribulto sayop ba, no? Ang atong formula ani nga kasamahan mao kanang kwarta for example. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa insakto, no? Ipalit og makaon, itabang sa uban. Pero kung ang kwarta atong gamiton sa pagsuborno diya sa eleksyon o ato bang gamiton sa pagbayad og kanang mga hired killers, dili na maayo. O lain pa pod kanang ang kwarta mo na imong Dios sa kinabuhi ba nga di na ka mosimba kay agi lang sa kwarta. Agi lang sa pagpangita nimo og trabaho, dayon nakatrabaho ka, then daghan naman kag kwarta, malimot na kag simba sa Dios. Focus na lang ka sa kwarta, so number 1 nimo kwarta. But pasabot na himo na nimong Diyos-Diyosan ang kwarta. So mao na sa ribulto ingon ana pod. Unsa may atong gibasihan nga ang explanation o pagtulo ng Katoliko mao'y husto mahitungod sa ribulto kay ang uban god mga dili Katoliko gibawal man yun ng ribulto, then labi nagyukbuan, bawal yun, no? Pero sa Roman Catholic Church, bisan pa nimo naghalukan nimo na diha, bisan pagludhan nimo, basta wa lang ka maghuna nga imo ng Dios. Oh? Dili na siya daotan, no? Actually, no, naaragyo ni siya sa unsaon pagsabot ng kanang sa Decalogue gali, kanang gitawag na tug 10 commandments, kanang pagdili gyud, giunsa na pagdili sa Ginoo. Actually, ang iya yung gidili diha idolatry. No? Kanang mga bersikulo ba? Idolatry. Unsa man ang idolatry? Kana bang ipaka-Dios nimo ang dili Dios? Dayon bisan pagalig bisan pagtao di lang gali kay ribulto kung ayuhon nimo nagsabot. Bisan pagtao nga buhi nga nang mulihok gyud unya imong ipaka-Dios na siya sa lagi hapon idolatry gyapon na kay klaro man ang verse 1 ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So mao na so sa interpretation nga Katoliko actually sumadahon yun ng bisag kanang tulo ka verse lang kanang verse 3, 4 ug 5 kay nabantayan nato ang mga Protestante kun dili Katoliko ang ilang emphasize og ayo kana arang 4 ug 5 nga gadili og larawan ribulto hindi ka muyukbo. So kung kanara imong sumadahon na mo nang maatakihan dayon ang Katoliko klaro kay mga Katoliko gayukbo og larawan. So nasipyat o nakasalagi ang mga Katoliko. Pero sa Catholic interpretation, importante ng verse 3, key factor na ug unsa gigipasabot sa Ginoo diha. Sa verse 3 nag-ingon siya, ayaw pagbaton og laing Dios. Then sa 4, mao na din to pagdili, pagbuhat bisan unsa ribulto, hindi ka mo yukbo. Kung sumadahon ng tulo ka verse,
mo derive ta sa conclusion nga dautan di ay o gibawal na sa Dios kung maghimo ka gribulto unya ipaka-Dios. Pagbaton man ang laing Dios. Dayon sa deep explanation anang idolatry, ang Katoliko gatudlo pod nga bisan pa gani ka ng imong hili gani nga mo na gikabuangan nimo din di na ka mosimbas Ginoo, di na ka matus balay alampuanan kay pananglit nagsige lang kag focus di sa mga games, no? Naman po yung mga dagko gani nga mabuang o games. Mao na nakapokus lang sa games sa ato pa kung atong analyze number 1 na ni ang games dula sa computer ang Ginoo napadapli na so in that manner nahimo nimong Diyos-Diyosan ang katong hilig nimo nga magdula ka games then kana po ang uban nakapokus lang yun sa sugal so kung nakapokus lang ka sugal maingon na nato nga number 1 na nimo ang sugal, mao na imong Diyos-Diyosan kay number 1 naman nimo ang sugal. Kay ang number 1 gud sa atong kinabuhi dapat Dios. Kung naay mo kompetensya ana, mahimo na ng Diyos-Diyosan. Kay dili man tinuod Dios yun ng mga ubang butang, di ba? Oh. So yun na dapat Dios jud permanente ang atong number 1. So karon kining pagluhod kay na may uban gud maingon libay ra man as mga Katoliko pero klaro man gyud nga gipaka-Dios nila ng ribulto diya silang pagluhod-luhod paghalok-halok nawato ng koreksyonan dili tanang pagluhod pagpaka-Dios dili pun tanang paghalok pagpaka-Dios di ba mohalo ka sa imong asawa mohalo ka sa imong anak Dios na diay imong anak then kana pong pagluhod pananglit dunay bata nga nasangkilan nila ang figurine sa ilang balay kay bata lagi magdula-dula then hadlok ang bata siguro na medyo naanay buot gamay siguro hadlok siya nga inigulis ang ginikanan bunalan siya okay siguro mahal ka itong figurine nga naanay decoration sa ilang balay so unsay gyud nauna sa bata ini guli ni nanay ug tatay ron magluhod-luhod ko sa pagpangayog pasaylo no magluhod-luhod ko sa pagpangayog pasaylo paubos ko parang di ko bunalan na karon nahitabo gyud na pag-abot sa ginikanan luhod siya sa ginikanan nagluhod siya sa pagpakiluoy karon gihimo ba niyang Dios ang yang ginikanan kay ang giludhan no way dili nana sa pagtulon ang Katoliko na ay pagluhod nga sabton lang nga pagtahod term na veneration sa Greek gitawag nagdulia dayon kanang simbang highest gitawag na sa Greek og latria dayon kanang simba pod o yukbo nga ihatag namo sa among mahal nga inahan Mama Mary gitawag nag hyperdulia special veneration na siya sa English no so kung baga ang honor sumala sa pagtulon ang Katoliko gi-qualify na siya gi-distinguish na siya sa tulo latria hyperdulia ug dulia tupong bana dili pero parehas na siya nga honor parehas na siya nga honor o parehas na siya nga pagyukbo pero dili parehas ang gibug-aton parehas ko na sa superlative degree kanang gitudlo nato sa English sa atong mga English teacher kanang superlative degree di ba na may highest higher di ba parehas high pero dili gina tupong di ba kay mas taas gitong highest segundo na tong higher ug ubos na tong high so dili mo na parehason inguna na pud ang honor diya sa Biblia na ay latria kinatasan para sa Dios na ay hyperdulia para sa inahan kay ipataas-taas yun ang inahan di ba kay inahan di ba okay taas-taas man ang inahan special lang atong pagtawod sa inahan mo no? Hyperdulia pero diha ra ni taas sa ubang mga santos o di ba sa ubang mga tao nga gitahod nato sabay sa mga santos hyperdulia igura ni nilabaw sa dulya nga tahod alang sa mga santos pero dili na siya wala na siya mo high latria no dili high latria kay mura na magipataas na nimo sa Dios no si Maria pero hyperdulia diha lang sa ubang mga santos milabaw ang atong pagtahod ni Santa Maria pero di siya katupong sa atong pagsimba nga ikahatag sa Dios nga kinatasan nga latria. Di ba? Nakaroon maingon, libay na sa mga Katoliko, may hyperdulia, latria, okay, dulia sa Biblia. Wala bitaw, mo na yung Katoliko nga nanas Biblia, litro por litro. No? Pero ang bot ipasabot ana, supported by verses in the Bible. Para sa na sa pulong Trinity, kung nituong mong Trinity, pero pangutana, naaba ng pulunga sa Biblia. Wala, pero nituuta. Nga naman, kaya ang ipasabot na sa Biblia. Nakaroon, atong unahon, kanang dulia, yukbo nga pagtahod alang sa mga santos gitawag na mo nagdulya naabay bersikulong mosuporta ana buhat 16:29 hangtod sa 30 si Pablo og si Silas giyukbuan wa badlungan ni Pablo og Silas ang miyukbo nilang duha kay hibalo man sila nga naay pagyukbo nga tahod lang ang buti pasabot di ba og kanang sa ginikanan pod murag self-explanatory na
Bisag kinsa basta sa ginikanan gani ang ranggo mas taas gyud ang ginikanan kaysa anak. So mo na nga sa murag ko ana siya. Dili na kanyo kinahanglan pag i-explicar basta inahan gani ipataas-taas gyud nato. Pero kanang wala tayo sigso. wa na time. Sorry. Sorry nga Okay. medyo emotional. Salamat. So unsa may next Okay. cross examination? Okay, daghang salamat no sa kuan kanang pahayag sa atong igsuon as an affirmative side sa atong tema karon nga mahitungod sa ribulto ug larawan atong igsuon Silbert Dunduyano, usa ka Catholic faith defender. O karon mga igsuon, okay, sadli pa tong padayon ngadto sa pangutana no. Okay. Ato nang gisimpatiya ang atong mga kaisunan karon nga naki-join live nato sa mga 18 kabog mga kaisunan nato naki-join live sa atong programa karon sangka sa katarungan. Gid ni Sister Zeluna Arucha watching from Asikayab Dipolog City. Dalay ko ng atong Ginoo ang nadala sa iyang kaugalingong mga bag-ong ngalan halangdong Pangulo Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay Pinadayag 3:12. Maayong hapon nimo sis. Uban sa mga kaubanan diha. Usab sa ato ang igsuon Alma Agapay Lakaya watching from Bara. Maayong hapon nimo diha, maayong hapon ninyo diha tanan sa Bara. Sister. Okay. Usab sa ato igsuon Jubin Bako watching from Manila. Okay, maayong hapon usab nimo diha Brad. Okay, uban sa mga kaubanan nato diha sa Manila. Karon maison alang sa itong pagpadayon ani sa pangutana. Tuluta ka pangutana igsuon ato lang ikuan nga usa ka minuto nga pangutana, usa ka minuto nga tubag. Okay, igsuon diri sa ato ang igsuon pinili nga nasod giluwas og pahili Douglas Mugawa Arutsa. Okay, daghan kayong salamat sa atong moderator, Brother Jerry Mugawa Arutsa. Daghan kayong sab nga salamat sa ato ang affirmative side karon nga nagpropose mahitungod sa ila nga practice about sa larawan ug mga ribulto. Yes. Catholic faith defender Brother Silbert Adriatico Dunduyano, maayong hapon nimo da brother. Maayong hapon, brother. Ilabi na sa tibok pwersa sa simbahang Katoliko maayong hapon ug hilabi na gyud sa tibok pwersa usab sa amping nga nasod gyud sa gipahiuli maayong hapon natong tanan. So kailangan kay daghan magud mi diri nya tuluran man dayon ni ka pangutana. Tulora. Una na kong pangutana, wa kay ko ka dungog sa imong verse nga gigamit kay dito ko sa gawas medyo hinahinay manggod ang kuan tingog dito sa audio si speaker. Kuan ba niyo unwa ko masayop ano yung Brother Silbert Exodus 25:19 imong gikot unang verse Exodus 20. Katong paghisgot tong Exodus 20. about sa mga kerubin 25. 25:19. 17 hangtod 22. Okay. Okay. Kining maong kasaysayan sa pagama o kirubin ni Moses sa Exodus 25:17 hangtod sa 22. Panahon ni sa Kristiyano, panahon ni Moses. Wala magtudlo ang simbahang Katoliko nga panahon na sa Kristiyano. Panahon Okay. na sa katong sa una sa Old Covenant, nga ato lang himong example nga dili daw ta na paghimog ribulto sa saktong gamit. Okay. Ikaduhan akong pangutana. Matud pa nimo ganina, ang Katoliko maoy husto, dunay husto nga pagsabot mahitungod sa mga larawan ug ribulto. Yes. Ang Yes. akong ikaduhang pangutana. Premise pa lang to sa imong Okay. kuan statement ganina. Mhm. Ang akong pangutana. Ang mga katawhang magtutuo sa atong Ginoo nga wala magtudlo mahitungod sa pagama og mga kinulit nga mga larawan og ribulto kahulagway sa mga apostoles og sa atong Ginoo. Nakasabot sila sa larawan og mga ribulto o wala? Maybe part nakasabot sila kay ituo man pod sila nga gibawal ang idolatria sa paggamit og ribulto. Pero mahimong kung dili ta magbuhat og ribulto, undermining the beauty of sacred images, no? Kay kung dili ka maghimo tungod lang kay dunay gibawal, paras ra na sa dili lang ka magpulis kay dunay pulis nga badlungon. So naa may maayong pagkapulis dito ka, di ba? So inana pod sa ribulto. Dili na pasabot nga kumo kay naay dautan nga paggamit sa ribulto, di na lang ka maghimog ribulto. No, wrong na siya. No? Unsa may beauty sa ribulto? Ay, katong naas Biblia, for example, ang Dios nagpahimog ribulto as a representation, as a symbol. Katong mga teksto nga akong gigamit. Salamat. Okay, last na ni pangutana Katapusan. saya. Gikot nimo ang buhat 16. Mahitungod kang Pablo ug isa ti ang kauban nga Silas. giyukbuan sila. Oh. Ingon nga dulya. Yes. Si Pablo ug si Silas
ribulto o tao nga magtutudlo sa atong Ginoo? Wa ko mag-ingon ganina nga ribulto si Pablo ug Silas. Okay. Atong gigamit to nga example nga dili tanang pagyukbo sabton nga pagpakadios. Okay. Kay kung pagpakadios pa ang pagyukbo aton nila, di badlongon untang Pablo ug Silas. Para sa atong si Cornelio ug Pedro nga gibadlong niya si Cornelio kay iyang pagsapot gipakadios siya. Inana. So kadtong wala pagbadlong ni Pablo ug Silas pa sa pagyukbo atong tinugyanan sa karsel, wa man labadlonga. So that is makonklusyonan nato nga na di pagyukbo nga tahod lang nga dili pagpakadios. Mao na gitawag na mugdulya. Okay. Wala naman. Daghang kayo salamat sa kinasing-kasing nga pagtubag sa atong pinanggang igsoon, brother Silbert. Napaunta. Okay. Sama Okay. mo. Mutala mo tago puri pasa na ko niya okay ra. I did. Kuha. I-wave niya. Okay ra po doon. Okay ra ka? Oh, pwede. Ha? Ug misagot ang kuan. Di kuha na lang Sama. kanang dito Sama, ra gyapon ang adili ang kuan pasabot nako. Ikaw mangutana Brad. Kung ikaw mangutana diri kuan tuluran man pod ka pangutana ang atong sige. kuan. Ika na po'y mangutana diri. Sige, Ya. sige. Puli-puli ra gyud. Ikaw na lang ay kadlok gud ako good bali. Adi na si mga. Okay. Pero usama to. Basta okay po ni Brad Silbert nga i-wave niya ako mo imo kuan. Ako, Okay, okay, bisag duha na lang. problema og Okay. hangyo Bisag duha na sila. lang. Sige. Pero mas may pud tang siya gyud no kay alam na po Bard ba. Pareha ra man. Sige. Okay, so- Ano na lang kayo gagawin ang oras sige okay. Sige, okay. Salamat. Okay. Okay, daghang salamat no sa pangutana sa ato ang igsoon gikan sa piling nga nasod gilwas gipahila atong igsoon brother Douglas Mugawa Arutsa para pagpatinaw pagklaro sa pahayag karon nga gisgutan sa atong igsoon asa na permitive tayo atong igsoon Catholic Faith Silbert Diliano. Ug karon maison sa atong pagpadayon ato dinhi sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith hapon atong igsoon Sister Natividad Wa Dulapong. na mangutana di ay. Ay salamat ta kasabot gyud. Ay salamat. Mutala kay puro katoliko mi. Sunod-sunod man. Kasabot ta biya na. Salamat. Turan to siya may tungod sa ilang nasabtan. Pero dito inong tamaturan nga ingon nga iya pa sa pulong sa atong Ginoo. So katong iyang opinion on nasabtan mo to subject for Wala discussion. namang ko time. Doon na punta ko. Sumpay ana pero wala namang time. Tulo naman. Okay. Ang question di. Okay, daghang salamat no sa pangutana sa ato ang igsoon gikan sa Catholic Faith. Ug karon maison alas sa papadayon ato dinhi ihatag sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith. Gihapon ang atong igsoon Brad June Banal. Ay ikaw na. Okay. Sa atong diri lang ta sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith depender atong igsoon Brad Silbert Dunduyano alang sa 10 minutos nga pahayag. Okay. Okay, ang okay, 10 minutos? 10 Okay, minutos. salamat no. Ang gipabarog sa ni Brad Douglas no akong kaamigong piniling nasod nga ang historical facts nga gigamit sa Katoliko makapasalaag no mo na iyang gipabarog. Okay. Sa akong pagpaminaw kaganina wa ko'y bisag usa nga iyang napadayag nga ang gikutlo sa Katoliko nga mga history na prove nga pagpasalaag. Naghisgot lang siya og mga kinaiya sa mga Parisiyo nga nag-angkon og authority nga naglingkod lagi kuno sa trono ni Moises pero di kapasar. Mura na iyang gikutlo. Nya muuyon mo pugwana kay ako mismo nakabasa og Biblia. Oh, okay. So ang iyang burden ato nga iyang ipamatud-an nganong nakaingon siya nga ang historical facts nga gipangkutlo sa for example New Book of Knowledge nga si Kristo gatukod sa Iglesia Katolika sa International Encyclopedia mao gihapon ug sa uban pang mga libro no di lang ko nako batbaton tanan kay 10 minutos ra ang oras nya di niya ko makakuha sa kung point ba no tibuok. So yun na walay gihisgutan niya ato nga iyang giprobe nga pagpasalaag. Ang iya lang gikutlo niya tong mga kinaiya sa mga Hudiyo nga wa mo pasar sa doktrina ni Kristo. Which is uyon man pud na. Gani wa niya hisguti nga si Kristo mangani nag-ingon dito nga wa man gali niya supaka nga katong gipangangkon nga authority sa mga Parisiyo kaysa Old Covenant God sila gyud ang gahawid sa authority ni Moises mo ito galingkod sa lingkuranan ni Moises pero naay komentaryo si Kristo sa ilang pagka-authority ayon siya nga kini mga tawhana iyang gipasabot ba naglingkod sa trono ni Moises nanudlo pero ingon siya nga, dawata ang ilang gitudlo. Di ba? Ingon siya, dawata ang ilang gitudlo tungod kay naman sila authority. Di ba? Kaya naglingkod god sa, wa man niya supaka nga naglingkod sa trono ni Moses. But pasabot, naa sila authority. Ang iya lang kay, ingon siya nga,
tuhoy ang ilang gitudlo, pero ay lagsunda ilang gibuhat. O na? Kaya anuan, kay wa masubay sa ilang gitudlo, wa masubay sa ilang gitudlo ang ilang gibuhat, unsa pananglit. Kaya bang, magpatawag ko nuhay amahan, pero mapahitason. Dili gali mantigo mo tabang sa kanang unsay mga gimbuhaton sa pagtuo. Magpaisir-isir ba? Nagpataas. Muna'y gibanata ni Kristo nga kinaiya nila kanang pagkamapahitason. Mayon sa iyang akusahan ng Katolikuan nga maigo pug apil ana nagtudlo ba ring Katolikog pagpataas. Di ba? Siguro na mga pari nga tingali na mapahitason, pero wala magtudlo ang Katoliko pagpataas. In fact, sa history, daghang mga pari nga mapaubsanon. Di ba? Pero na po na mapahitason, ililagi na, di na po yung mga musimangkod, pero wala gatudlo ang Katolikog pagpataas. Pero ang gisaway ni Kristo sa sa mga Hudiyo o mga Parisiyo kadtong pagkamapahitason nila. Munang nakalitok gani siya nga kining tawhan nagpatawag og amahan pero mapahitason. Ako na lang gidiretso sa konteks ha. Nagpatawag og teacher pero mapahitason. Oh. Munang nakaingon si Kristo ba nga kung ingon ana mo sa konteks na ni sa interpretation nga Katoliko ha. Kung ingon ana mo, ingon siya nga, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara inyong amahan sa langit. Ayaw mo pagtawag og teacher kay usara inyong teacher si Jesus Christ. Nga kana gani kung litrahon nimo na pagsabot, no? Dili gyud context to context, mahulo gali nga mga ego, daghang mga ego ana. Kay sa amahan sa pamilya tawagon mag-amahan. Ang mga teacher po sa DepEd tawagon mag-teacher. Di ba? Gani ang leaders piniling nasod tawagon po nilag Santo Papa, unsa man Papa, Father. Oh, so kung inanao na pagsabot, mahimong igo tanan, di lang kay Katoliko. Di ba? Oh, pero unsa man gyud gipasabot ni Jesus Christ diha? Literal ba gyud nga gidili ang pagtawag og amahan o kanang pagtawag og teacher sa mga teacher, mga mensahero dili. Ang ipasabot ni Kristo diha naa sa bersikulo 11 sa Mateo 23 og 12 pod, bersikulo 12 nga naingon siya nga kay ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. In other word, kamo kay nagpataas man mo, ako mong ipaubos. Dili mo angayan tawgon ang anang titulo nga taas kay ipaubos man mo nako. Di mo angaya tawag og amahan, di mo angayan tawgon og teacher kay nagpataas man mo, ako mong ipaubos. Mao nay context sa Catholic theology. Oh. Pero kung magpaubos ka, ipataas ka unya kay kanang katungdanan sa mga pari, sulugoon man ha. Pagpaubos na. So, angayan, ilang katungdanan, tawag Father, kay mo ingon si Kristo, ang magpaubos ipataas. Pero, ako maingon din nga, may mga pare nga nasipyat, ana. Okay na, po yung mga pare yung nagpataas sa history. Pero dili, tanan. Kuha ninyo ang point? Oh. So, mauna, no, nga, I don't think so, sa gisaysay ni Brad Douglas ganina nga, na-prove niya iyang proposition. Nga, proposition. No? Kay katong mga historical facts, new book of knowledge, gani na ako new book knowledge sa balay nga ang new book of knowledge gasay Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Inana kay napoy gibasihan history lagi agi-alagian ng connection. So wa ko'y nakita gyud sa gisulti ni Brad Douglas ganina nga tungod sa historical facts pagpasalaag na kanang gibuhat sa mga Katoliko. Tingali og ang history tingali nag-ingon nga ang Katoliko nanulog pangawat, nanulog panulis, o nanulog ba ka ng nabang yawan unbang pagtulunan ba? Tingali ka na, pagpasalaag nga moingon may nga si Kristo gatukod sa Iglesia Katolika, pero gatudlo dahil mga pagtulunan siya eh. Oh, ingon dahil pangawat, panulis, pagpamatay. Ana siguro, pero iguro nag-ingon ang yung book of knowledge, si Kristo founder sa Catholic Church. Unsa may pagpasalaga na ganina ang gali na historical facts yun. Even Iglesia ni Cristo magamit nato ilang pasugo magasin katong ilang giingon nga only the Catholic Church can claim its origin from the time of the apostles. Para sa namang yun ana, may kontra na sa simbahang Katoliko pero niuyon sila ana nga Katoliko mo nasumpay sa grupo sa mga apostoles. Ang ila lang in fairness sa ila lang kunong gibiyahan ng Katoliko kay nanudlo na kunog sa iyop, nanudlo na kunog di mao. Ay ila na, nami tubag ana, nami ribatal ana. Claim ra na. Katong ningutan ako ni Brad Douglas ganina example sa gibuhat sa Katoliko nga supaks gitulo ni Kristo ribulto. Nag-ingon ba si Kristo ana?
Nga kanang gibuhat nga ribultos katolikong supak siya ana ang iya lang nga way litra por litra ko nung nagsugo si Kristo ana. Mo nang ibalos ko sa gitudlo namo ni Atty. Bacalso kung wa gay mo panahon mo explain balihara ng iyang statement. Ingon man siya nga wa si Kristo nanudlog bagbuhat og ribulto. Balihon ra namo kanang dali-dali nga response. Asa man pud mabasa nga si Kristo nanudlo nga supag sa pagbuhat og ribulto? Di ba? Wa mo makutli. Ingon siya, barde na ninyo. Well, barde na mo. Sulayan ako. Kutlo na ako ang statement ni Jesus Christ sa Juan 3:14. Itong niingon siya nga, maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa susamang paagi iisa usab ang anak sa tao. Yung sa man ni pag-isa ni Moises, di ba ribultong bitin? So kung atong sabton ng gibuhat ni Kristo, so dili day dautan nga mag-isa po ni Kristo, pinaagig ribulto. Kaya ribulto biya itong giisa ni Moises. Di ba? Oh. Hinoon sa exegesis, katong kamatayon ni Kristo sa krus, mao gito'y katumanan ana. Pero ang handumanan, mao na mga krusipihos katoliko, gibutang pa rin na sulod simbahan. Biblical na kung atong sabton. Kanang mga krusipiho. Kanang statement ni Jesus Christ, maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga kinahanglan ng anak sa tao ay isa usab. Natuma naman na iyang kamatayon, pero si Kristo, ganahan magyug handumo na, kanang iyang mga bayanihong buhat, maunang gibuhatan na mga handumanan mo na mga krusipiho, larawan, ribulto. Pero wala na mo na itudlo nga kanang ribulto mo, ay Diyos akusahan na po niya ami sa mga kanang nananaw o naminaw. So, napay time? Napay 2 minutos. Napay 2 minutos. So, mauna, no? Kaganina, wa ko'y, bisag, munang naminaw yung ayos sa statement ni Brad Douglas kung mapabarog bagyo niyag maayo tong iyang ingon nga ang historical fact sa Katoliko pagpasalaag, wa ko'y nakita siyang gisulti. Ang ilang istorya, katong mga dili mahayong examples mga Hudiyo. Gani, wa supakan ni Kristo ang authority nila. Ang gisupakan lang yun ni Kristo, katurag yung ilang mga buhat, nga sukwahi silang gitudlo. Mawaran po na rin gitudlo mga pari. Oh, nga ang mga pari nagtudlog maayo pero na pwede kapasar nila. Kaya pasan ng mga pari nga nag-iring-iring wa man na sa katikisim pero ilan ang gisupak. Pero dili po na unta ng pari gasupak ana. Kaya na ang butang pari. Di ba? Kami pong mga sakop ingon na gihapon. Na ay may mo wali siguro atingali ako basig maigo ko ana no kung na ako'y nabuhat nga di mao. Oh, pero sa teaching lunsay na among teaching daghang gay nga santos mo bitaw mag-canonize mig santos kay daghang mga buta na mo gyud. Di ba? Di lang madaghan kay estudyuhan pa mag-ayo. Oh, di ba? Oh, so klaro anay ta na. Di lang ko taman daghang salamat. Okay, daghang salamat sa pahayag sa ato ang igsoon gikan sa Catholic faith. At the same time, Catholic faith depende nato. Patang padayon no, ato yung pasalamatan ang mga naki-join live nato sa Facebook karon. Diha okay. Ilmo lang duni Ulario, correct kaayo Brad Silbert, well explained. Okay. Mayong hapon ni mo diha Brad. Okay. Ang nakabutang naman ang nakabutang diri mo ora gyud basahon nato. Okay. Okay, from Mike Lima. God bless Brad Dunduyano. Okay. Mayong hapon ni mo diha Brad, upan sa tibok ng pamilya. From Mike Lima. Okay. Okay, may isa na. Okay, Brad, mayong hapon Brad. Okay. Okay, din Brad. Okay, mayong hapon Brad. May hapon sa tanan, akong kauban niya, Brad Silbert, si Virgin Banal, si... May hapon sa din po Brad. May hapon sa Liskido, nga Indiado, tanan nga nanampong niya, nga mga lain-laing mga sista. San Marcos 12:30, yun, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Love your neighbor as yourself. Lucas 5:26, love your enemies. So, ang gugma itong patigbabaw, mo gusto sa itong Ginoo. So, dali ko sa issue dito, ang pamatudan ni Brad Douglas, ang history ko, no, nagpasalaag. Brad Douglas, may hapon na. Asal ito kaya gumituhan mo, Brad? History, pasalaag na to. Pastilan, layo at sinuuna, Brad. Ang imo, Brad Douglas, wala kay history. Ang imo, his story. Your story. Wala imo, Brad. Wala yung pamladugan mo. His story. Imo isa story ba? Laghap,
mga kaka. Mula wala tayo story. Muli baldugan. Number 2, ang Katolikong kuno ni atake sa mga relihiyon, story gamiton, correction ba Douglas? In your own according, di na mao. Wapan mo atake ang Katoliko, Brad? Kamu mo unang atake na mo, itubag na ang mga lain relihiyon, unang atake. Dili kay Katoliko ang atake una. Huwag mo maili. So pagkatake. Pag silalayo ara yun ba? Di ka matabag yun. Now, ingon din sa 2 Corinto, bisan unsang sumbong, kinahanglan pabatutan duha ka saksi. Muna gisaligat sa kultog yun. Number 1, Bible. Dili kay story ra brad. Di man pula mao mo, dalubra na puna. Number 2, traditions, magisterium, teachings of the church. History. Kayo mo mamatudo ka, exhaust ni mo tanang mga ebidensya. Di kay na ebidensya imong pugan. O dili na tinuod na. Kaya mo matuod ka, ato di yung kuhaon ka na ebidensya. Di man kay usara ka itong pamilaw, imo Bible na ba? Bible mo na imo yun. At pareharan mo, bebaludo, ay kapon. Sige na ba kayo ng Katoliko di yung pagkaon. At silang ba, layo na kay i-recess ng Caritas Manila, brad. Lagang kita bangal, di pulog. Sige di pagkaon, wala, kibalo ka di ba Katoliko mo. Di lang minusulti kay kapoy na mo lang, atong ipangkuhan ng pagkaon ko. Yung pula mo yung gusto, di mo pula, maura ng walang Kristo, kaya ipakaon yung lawas man. Now, ang final interpretation of the law yun, sa istorya, o sa balawon sa atong Pilipinas, is the Supreme Court. Dili na pwede, bisa isang tao mo interpret pa ng Bible. Sa kinsa na interpret, dili na pwede ba doy? Ato ta simbahan, muna nasa laag mo, kay kamu yung interpret, sa Supreme Court, kung ikaw abogado ka mo, dyan nagbalaw, dili. Ano man, huwag kay authority. Pariya ka ron ni mo, ba Douglas? Si kag-isturat exegesis, exegesis. Ikaw mo yung exegesis, ang mga Bible scholar. Saan na to? Yung sa mga pag-ibalo ng exegesis sa mo, in your own according exegesis. Muna ba? Imo kagalingon ba? Pati Brad, layo aray kayo ba? Imo kagalingon, exegesis na. Kasi lang, Brad, pagtuon, Brad, kung sa exegesis ka na, Brad, katong ipasabot yun sa Biblia. Dito na lang sa Bible scholar. Now, ngayon ka, silod dyan. Isa may kauman silod dyan mo? Si Baludo? Silod dyan, Katoliko. Ako Sofianka, St. Thomas Aquinas, 1274, silod dyan ha? Pipila ka St. Ignatius, 98 AD, St. Clement of Alexandria, 150 AD. St. Clement of Rome, 99 AD. St. Ambrose, magsulod dyan ha? If not, Balugas. Kay, wala ba kayo magsulod dyan? Kanay mo, kahakara. Katugalahin yung ingong Bible scholar si MacArthur. Di ba Bible scholar ka O St. Cyril of Alexandria, 378 AD. Wala ba sulod dyan? Bakit pinala na sila? Kaya ikaw sabi ko, man sulod dyan niya. Si Baludo na. Pagtuhol Baludo, ano ba sulod dyan ka? Baludo, sige na ikaw pagkaon. Gamitin mathematics, Baludo ha? 1 billion ka, malay mo ingon, 1 billion ka Katoliko. Di na tayo manimba, 60% manimba. Talangin yung reliyon. Patay butang budget rate mail. Huwag may pobre yan ha? Gamitin na equation. O kakaswila ng mathematics. Talang 1 billion, kung itamang mo sibok kalimutan nila kay Igo. Nausama ka. Talangin nyo lang, inyo. Huwag na mo yung puwang mo mga dakwatahan nila, i-equate na, equation, gamitin equation, mathematics. Mula equation sa Katoliko, nagtabang may pudali Igo. Pero rin nyo kun. Tabang mo. Gamitin mathematics o kung may pobre. Kaya pulang dato na musod ko niya. O nagadato mo tanan. Mula Brad, gamitin mathematics ha. Okay, so 60 segundos, Sigson. Katabang. Katabang na magagap Brad. Kadantan kayo ng katabang sa Katoliko. Okay, wala kayo Warren Buffett, $46 billion kitabang. Wala kayo kay Igo. Warren Buffett, si Bill Gates. Nabot magtabang na wala. Tungos ka na ng tao. Take note na lang, Baludo, gamitin. Elementary math naman sa equation. Gamitin. O maigo ba? Wala, Brad. Ito ka palagkap. Sigson, wala tayo na, Sigson. Anong kang ako na si Baduglat, ingo siya nga, gusto ko ninyo, tawagon ko ninyo, giyawaan na. Ganun nga na magkamalugat. Ang tubang na ko, Brad. Sigson, wala tayo na, Sigson.
O, di lang kumingon ng iwaga. Ako lang yung nga, gipamulong muna. Salamat ba, kumayapon. Okay. Okay, salamat sa pagtao sa atong igsoon. Usa ka apologies atong igsoon Brad Ilmo Larry Alandoni. Ug karon maison paday